Mga pulipanta natin to. Ganito na, ma'am. Oo. Kilaba, madam. Kasi niyo, ma'am. Kariwa. Diba? Oo, soy 20 ah. Pero Rose, sa ano yan, hipon. Lalaki ito. Pusik tariwa, Rose, hipon. Wala na ito, ma'am. 50 na, 60, 70, madam. 70 na, madam. Tariwa. Yung Linisan ko na po. tilapia. Opo. 60 dito sa medyo maliit. Ilang kilo, ma'am? Kakalskisan ko na lang. Mataba yun, ma'am. Ha? Likod. Salang. 70 na, 60 na din ang kayo. Layo-layo ko rin po yan. Linisan nyo lahat. Oo. Opo, laba-laya po. Yun naman, dalawa na. Alamatan ko po mga 10 kilo ng laba-laya. Dinan. Salmon din. Salmon. Saladeng, bagus lah. Nasuki, quality, tariwa. Salmon kasi. Ang madam, manikili salmon. Okay, bagus lah din. Ay, bali ko may kay taho. Ayan, bali-bali. Ayan lang, madam. May lungkong ni. Madam, salmon. Taong. Yan itaw yun. 120 sa kikilo. Tilapia na pre, mabilay. Bango. Yan, itini ko kayo yan eh. Madam, sa liwan nyo. Dami. 75 na dyan. Hindi ka ate arurusig yun ate? 20, madam. 20? On. Yara. Wala ko isa ko. Wala, madam. Ini tadi kilo. Ito 160 isang kilo. Yung 200. 200.